Usa ka habal-habal driver ang napalgang patay nga dunay mga igo sa bala sa pusil sa General Santos City. PNP ginaimbestigan pa ang motibo sa krimen. Ani ang detalye. Naligo na sa kaugalingong dugo samtang nakahigda sa natumba nga motor kining usa ka lalaki diyang napalgan sa mga residente sa Zone 8 Purukmudya, Barangay Labangal, General Santos City, banda 6:15 sa buntag adlawng Miyerkules. Ang maong lalaking biktima nga dunay mga igo sa bala sa pusil sa dughan, nag-edad og 45 anyos, usa ka habal-habal driver ug residente sa maong lugar. Matud sa PNP, dunay residente sa maong lugar ang nakadungog og buto sa pusil banda 12:05 sa kadlawon sa susamang adlaw. Apan wala ra matud pa nila tagda, napalgan na lang ang biktima nga patay na pagkabuntag. Ginasuta pa sa PNP ang motibo sa krimen. Hindi naman ito lumalabas na robbery hold up dahil nandun naman yung kanyang bag, nandiyan naman yung kanyang pera na iwan sa kanya, no, na-recover sa kanya. Kumakalap na tayo ng mas maraming impormasyon para malaman natin kung ano talaga ang motibo na pagbaril. Nakigalayo na sab ang PNP sa kabanay ug higala sa biktima alang sa dugang impormasyon sa krimen. Ginasulayan pa kining makuhaan og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.